Mga blackout at halaling ko na sa bangko. Haling ko na naling ko na sa bangko. Kaya happy na rin panas para sa nung pinagod blackout. Pinto. Haling ko na sa bangko. Kaya na isa ka sakto. Sakto lang. Ang bugas na Ino ba matinan sa nunang bulan letera ay 24. Oh, lingkod na mo kay natin blackout on run. Usa ka sakong buyog. Oh, hitaling na sumay kung tali 24 naman. Latarang ay kung sundan na sa bula. Magsunod na sa nabula di bandas na sa kadalanan. Latar ina 31. And 30. Hitaling na sumay kung 3 ka na 31. Magsunod na sila, bit-away na siya. Yawan ng mga bata. Akin ka na silang mino, kay dili mga ibawang cashier. Magsunod na siya, nabula. Oh. Okay naman na Jack, basta mutunga lang Jack. Magsunod na siya, nabula. Tartali, 31G, 49. Oh, naginuton din na to Jack, kay hinihit na rin. Okay na nag-December. Huwag sunod na saan na bula. Ay kumpiyansa na dahi. Huwag tang nagalit na yung kwarta niya dahi. Huwag sunod na saan na bula literang ay 24. Oy. Wita na ganun sumay na lingko na sumangko na sugata sila daw nga. Wita na ganun sumay kung magpadayon pa naman tudog na saan na lingko. Latar tali G saya sinta. Nalingkod na mo, ali, Dayats. Ala, sugata o, si Miss Universe. Miss Parian. Barga na san kung sumay tubog na san kung sa nabula. Waksilin na san nabula. Latarang kung 69 na. Barga na san kung 69 kunong bula. Barga na san kung magpadayon para ba ang tubog na sana. Vaksinun na sa nabulan, latar ay 21. Mga nagadaong gabi yung 2,000 pesos. Libali na. Hitali na subay kung tali. Harga na san kung magpadayon panaban ikot. Kung ipa-ikot-ikot na san kunong nangabula. Harga na san kung subay latar tali B. Latarang B1 o 4, 14. Hitali na subay 14 kung 14 kung 14. 14 gunung gabi mas 14 pang mag-ilan o 14. Ay sa asa, way kwadrohay ha. Way tapok-tapok. Kay karbon na nga. Asa wa pa ba na? O wa pa mabasa ba? Asa basawan ha? Laga si Biday City Vlog Bulabay di 1:31 gador si last ball. Asa may monoball. Ala sulong gana. Kulik-kuliktor, lubat ko dong. Dawag na? Pildi me. Hari ko ay katarot dari sa ko. Karena bisni ko na handa. Baiklah pamina bamadina sana. Baiklah pamina bamadina sana ng bula. Baiklah kung magpadayon firstborn ugang tali. Alas sabata sa mga sila inday. Baiklah na sumata sila ng sila ng maybe wait. Wala. Tidak sangat gila. Queen Silvia. Maybe a queen. Last na. Last. Jack alas. Pilay madaw gana. Double ang bayad. Triple ang bayad. Usa-usara. Usa.
Sipiat. Sipiat kuya sipiat. Jack usa. Jack usa. Balik na po na. Nga naman. Aw sige ato alas ang duha. Usahan lang ang pusta. Dito ba ni? Pilde undang. Asa kita ni? Alas kuya. Alas please. Wa judayon. Oy, layan. Pilde. 16 na. Uy, talaga na sweet 16 na. This is size. Oh, tagsaray bingguhan magdadagbag. Puno na rin. Uy, talaga na sumaybong sweet kuno 16. Never been touched, never been kissed. But total damage. Kung kritodok lang, nututats lang sa nabula. Vaksinun na sa nabula tali daban. Letter tani o. Letter ang 065. Uy, talaga na subay kong 65 pang bula. Sunod na sa nabula kung bula itsa. Hitsa na sa kunusan busluton na nagbula. Sunod naman na bulang itsa ng baitis nagbula letter. Letter ang G5. Hitay 3. O kapkape. O mga kapkape pardo. Kusog kayo. Duro ng mingaw. Plus-plus ni mukat. Sunod na sa nabula. Ha? Pardo ay. Actress male suit sa kolektor bulsa. Ang sunod na sa nabula letter O sa 62. Sa 62. Ang price manuwa taon, inosinte kayo. Larga na sa kong sumay kong 6-2-6 pinjab laro ng kamatayan. Huwag kuno ka na maglaro sa mga cashier. Inosinte kayo na daw. Ang sunod na bula letter I 20. 2 o 0 20. Ang price man watan mangulit. Pero pasahan ra. Uy, talaga na sumay kong 20 para bantari na sana. Ang sunod na bula letter I 20. Letter B katunga sa 20 pila. Bright 2. Buk aday. Uy, talaga na sumay kong duslat kakunoday ang nagabuladay sa gugma muday nga tinod anay. Wag lang kunong pinutik sa imong nanay. Letter tali ina. 38. Uy, talaga na sumay 38 panabantani na sana. Ang sunod naman na bula kong 38 kuno sa danaw dugong kunong nagbanaw. Kung 38 kuno sa rumbon, kwarta kunong malinaw doon ang bulan, letter I. Letter ang I 22. Tuwid ito. Uy, talaga na sumay kong nagparkonong 2 por 2 panagabula. Uy, talaga na sumay kong 2 lak kong 22 panaman, letter I sundarasan, letter B. Letter ang bitani naman, Binoy B. Pinoy. Uhay bulasan kong noy maayong gabi inoy. Humamisita ko noy si mga naknoy. Asyang gabong tutoy. Dili lang kunoy ka maglibog asa kung tutoy. Letter O. Letter ang O saya siday size. Hoy. Practice. Kung lingkod na sa mga lingkod na sa lingkoranan sa may lingkod na kung bulit kay tanik 2,000 na tong panganak lang out on road ko nagbula letter B. Letter B noy bis letter O sa 68. Sa 68 duha sa nakita blackout 66 bula 220 single 3 sa 68.
Ay, kaluha dagang bulahan. Nay na daw. May diot sa ulan. Bula-bula taray diot sa sigbi diot sa. Asin na diot sa diot sa. Pel din sa